Hello my friend, good afternoon. Nag-init na ang panahon and this is why init sa dang akong pag-share karon. Anyways, today I want to share with you still from the book of Pastor Rick Warren, The Purpose-Driven Life, and today the title is What Drives Your Life. The most dictionaries define the verb drive is as to guide, to control, or to direct. And Pastor Rick Warren said that everyone's life is driven by something. So ang matagos ako no kanato kinabuhi na ako no'y naggiya ni ini, na ay nag-control ni ini, na ay nag-direct ni ini. So I wanna ask, what drives your life? Unsa may nag-control ni ini karon sa imong kinabuhi? Unsa may naggiya ni ini sa imong kinabuhi? Maybe there are some of us that are driven by a problem, nagsagubang sa problema, and maybe there are some of us that are driven by pressure. Grabe ang paningkamot diri, paningkamot dito, apil na ang paningtiil, ug atong naong mura nag-pressure cooker, usaray butanan. And maybe there are some of us that are driven by deadline. Deadline sa unsa man? Deadline sa utang? Bitaw, I mean deadline sa life. Kini bang nanay taning ang kinabuhi. And there are a lot of circumstances, values, and emotions nga mo'y nagpaandar karon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mo'y naggiya karon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mo'y nag-control karon sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. And the most common ones are, first, many people are driven by guilt. Yes, ay mga tao nga nagkinabuhi sila puno sa pagbasol, and they are allowing themselves to control their future. They're allowing themselves to manipulate their memories, and it's like nga kanamurag atong sabotage ang mga kaugalingon nga success sa atong kinabuhi. Same as Cain and Abel, di ba? Familiar kita niini sa Bible. Sa dihang gipatay ni Cain si Abel, sa dihang nakasala siya, his guilt disconnected him from God's presence. Nahimo nga nahilayo si Cain diha sa presensya sa Dios. And that time, ang Ginoo sa kaniadtong panahon makigsulti kanila, pinaagi sa panganod, pinaagi sa kalayo, and that was the time nga si Cain nahimo siyang na-distansya sa presensya sa Diyos, and giingnan si Cain sa Diyos nga, ikaw Cain, mamahimo kang maglatagaw ni ining kalibutan, you will be a restless wanderer in earth. So same as kanato usahay nga mamahimo kitang sama kang Cain nga we are wandering through life without a purpose. So sa dihang makasala ta, mamahimo kitang mahilayo sa Dios, mamahimo kitang malayo sa presensya sa Dios, and nagkinabuhi kita nga walay klarong tumong sa kinabuhi, walay purpose sa kinabuhi. Nagpahiayon kita sa kung unsa ang atong naandan nga kinabuhi, kung unsa ang nasagubangan nga kinabuhi. And we are products of our past, but dili kini rason nga mamahimo kitang ulipon niini, mamahimo kining rason nga mabahimong babag kung unsa ang nindot nga atong padulngan. And God's purpose is not limited by our past. Same as Moses. Moses is a murderer kaniadto nga panahon. Nahimo siyang leader diya sa mga misyon sa Dios, diya sa pagluwas sa mga Israelites gikan sa mga Egyptohanon. And same as Gideon also. Si Gideon usa ka talawan, but God turned Gideon into a hero. Nahimo siyang usa ka hero. And let us remind us that God can do things, can do a lot of things, can do an amazing things sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. And God specializes in giving people a fresh start, nga ana ang pagbag-o, ana ang kausaban sa atong kinabuhi. So diha sa Salmo 32:1, bulahan ang tawo nga
kansang sala gipasaylo ug kansang kalapasan wala na isipa. So past is past. Wala na to isipa sa Dios. Gihimo na ta niyang bag-o diha uban kaniya. And guys, when we claim that we are a new creation of God, atong isul sa atong tagsa-tagsa ka huna-huna, tagsa-tagsa ka kasing-kasing sa atong tibok kinabuhi. Magkinabuhi gayud kita nga Kristohanon. And second, many people are driven by resentment and anger. Mga tao nga na sa kaligut-gut, kasuko, kapungot. And friend, ang kaligut-gut nato nga do sa usa ka tawo, ang atong kasuko nga do sa usa ka tawo, mas labaw nga nakahatag ka na itong kasakit sa itong kagalingon than to that person nga imong gikaligut-gutan. Maybe kato siya nagtaghoy-taghoy ra to, maybe siya naglipay-lipay ra to, but ikaw nga nagtanom og kasuko, kalagot nga adtong tawhana, nahimo nga ikasakit mo sa tibok nimong kinabuhi. So and that means that we are only hurting ourselves with bitterness. So let us move on. Past is past. It will never change. Di gud na mausab kung unsa tong nahitabo na. Diha sa Job chapter 5 verse 2, binuang og walay kapuslanan ang pagpunay og kabalaka og kasuko hangtod sa iyang kamatayon. So to worry yourself to death with resentment would be a foolish, senseless thing to do. Let us forget anything and we have to move forward. We have to face kung unsa ang kabag-uhan nga gihatag sa Dios kanato karon. And third, many people are driven by fear, kining kahadlok. Fear is a self-imposed prison that will keep us from becoming of what God intends for us to be. Ang kahadlok nga pagbati may usahay nagahatag kanatong babag nganong dili ta maka-realize kung unsa ang tumong sa Dios kanato. Why we cannot realize kung unsa ang purpose sa Dios kanato, kung unsa ang kabubuton sa Dios dinhi sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. And kasagaran nato magbuot-buot ra ta. We are not asking for His guidance, we are not asking for His wisdom. And guys, we always miss a great opportunity if anaa kita diha permi sa kahadlok. And Pastor Rick Warren tells us that if where there is fear, there is no faith. So kung naa diha nato permi ang kahadlok, mawala sad usab ka nato ang atong pagsalig ug pagtuo sa Dios. In 1 John chapter 4 verse 18, ginaingon diha na ang gugmang hingpit maoy magwagtang sa tanang kahadlok. So same sa kalabitong ay mangulitawo, bisan pag unsa nakaisog ng amahan anang iyang gipangulitawhan, mudasdas gyud na siya tungod kay love kay niya ng bayhana. And so inana sad ang gugma sa Ginoo maoy maglangkob sa tanan natong kahadlok, because God is love. The last common ones that many people are driven by is by materialism. Yes, and I am so ego this thing because usahay mugawas akong pagka-materialistic, but ginapanikamutan ako na things are just things, di ba? Walay value ang butang. I know now what is most valuable. I know now what is kung unsa ang pinaka-importante, but hopefully somehow maabot sad sa inyong huna-huna kung unsa sad ang pinaka-importante. And unsa man atong benefits if we live our life with purpose. Usa sa mga author nag-ingon siya that the greatest tragedy of life is not death but life without a purpose. Knowing our purpose in life will prepare us for eternity, and one day we will stand before God and He will make an audit, a final exams in our life kung unsa man atong ginabuhat sa kalibutan, unsa man ang atong pagkigrelasyon ngadto kaniya, and God wants us to pass the test. Gusto siya nga makapasarta niini, gusto siya nga makauban ta niya. Without God, life has no purpose, and without purpose, life has no meaning, and without meaning, life has no significance or hope.
So, guys, ang kinabuhi nga walay tumong, walay purpose, mamahimo nga maglatagaw ra tanining kalibutan. And we have a short life. So, we have to focus on it, on what matters most. So, ang pinaka-importante, guys, mo ang pagpakigrelasyon nato sa Dios ug wa nay lain pa. So, let us drawing near to be closer to God. So, mo na pinaka-importante sa tanan, guys. Thank you. I love you. God bless us all.